Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. So maghinulsol kita karon sa mga sala aron maandam kita alas sa pagsaulog sa ato sa misa nga ato paghandom karon ni Santa Ines, birhen ug martir. Isugid ko ang akong kasalanan sa way paglimot, isuginon ko. Sayod ka man kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Hallelujah, nagada sa Dios nga makagagahom tanan pasalon sa atong mga sala. Dadonon ta kita diya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, makagagahom walay katapusan, nga napili ka sa mga mahuyang sa kalibutan, aron pakaulawan mo ang mga matlig-on. Itugot nga mauluyon kami nga nagasaulog sa pagkatao diha sa langit Santa Ines, imong martir. Masunod ta sa kamakanayon niya sa pagdihas pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo mo. Kabugari ba kini mo diha sa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Si Saul giingnan ni David, "Dili ka angay mabalaka kay kining imong sulugoon maoy moasdang niining Filistihanon." Ug si David giingnan ni Saul, "Dili ka takos nga makig-away ni anang Filistihanon kay bata ka pa." Samtang siya anad na sa gubat sukad pa sa iyang pagkabatan-on. Ug midugang si David, "Giluwas ako sa Ginoo gikan sa kuko ug baba sa mga leon ug mga oso. Ug luwason usab ako niya gikan niining Filistihanon." Miingon si Saul kang David, "Lakaw ug panalipdan ka unta sa Ginoo." Unya gikuha niya ang iyang sungkod ug nagpili siya 5 ka buok batong hamis didto sa suba. Ug iya kining gisulod sa iyang puntil. Dala iyang lambuyog, miduol siya kang Gulayat. Mitagbo usab kang David si Gulayat. Ug ang tigdala sa iyang kasangkapan sa gubat, naguna kaniya. Sa pagkakita ni Gulayat kang David, nakamino siya kang David, kay batanon pa man si David, ug pula-pulag aping, ug guwapo. Unya iyang giingnan si David, "Iro ba ako nga imo lamang hadlokon og bunal?" Ug gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Diyos. Ningon siya, "Duol ka nako, kay ipakaon ko sa mga langgam ug sa mga mananap ang imong unod." Unya giingnan ni David si Gulayat, "Miduol ka kanako dala ang imong espada ug bangkaw. Apan ako, makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa kasundaluhan sa Israel, nga imong gipasipalahan. Niining adlawa itugyan ka kanako sa Ginoo, ug patyon ko ikaw ug punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam ug sa ihalas nga mga mananap ang mga patayng lawas sa kasundaluhan sa mga Filistihanon. Aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Dios sa Israel. Ug aron ang tanan nga nagkatigom karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili sa espada ug sa bangkaw. Kay ang Ginoo mao'y makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot." Unya si Goliath midasdas kang David, ug si David usab midali pagsugat kaniya. Mikuot si David og bato sa iyang puntil, ug gibutang niya kini sa iyang lambuyog. Ug gipunting niya ug naigo sa agtang si Goliath. Nalubong sa iyang agtang ang bato, ug nalukapa siya. Busa pinaagi sa lambuyog, nabuntog ug gipatay ni David si Goliath. Si David walay dalang espada. Unya midagan si David ngadto kang Goliath ug gilungguan niya sa ulo si Goliath. Ginamit ang espada ni Goliath. Sa pagkakita sa mga Filistihanon nga patay na ang ilang sinaligan, nanagan sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. Daygon ang Ginoo, akong bato. Daygon ang Ginoo, akong bato, nga nagapansay sa akong mga kamot, alang sa away sa akong mga tudlo, alang sa gubat. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. Ang akong dalangpanan ug akong kuta, akong maligong salipdanan, akong maluluwas, ang akong taming, akong gisaligan, nga nagapadlong sa katawhan, ubos kanako. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. O Dios, awitan ko ikaw og bag-ong awit sa lira nga may napulo ka kuldas. Awiton ko ang imong pagdayeg, kanimo nga nagahatag og kadaugan sa mga hari, ug nagluwas kang David, imong sulugoon. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Imayaw ikaw, o Ginoo. Unya ibalik si Jesus sa sinagoga og didto'y tao nakuyos og kamot. May mga tao sa didto nga naniid pag-ayo. Kung ayuho man ni Jesus ang tao sa adlang ipapahulay, aron aduna sila ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tao nakuyos og kamot, "Dool ngari sa atubangan." Nga iya gipangutana ang mga tao, unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlang ipapahulay? Ang pagtabang ba ug ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao ug ang pagpatay? Apan wala sila makatubag tungod niini naglagot si Jesus samtang natan-aw kanila. Apan nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop o pagkagahig ulo. Nga iyang giingnan ang tao, "Ituyo ang imong kamot." Ituyo sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa nanggula sa sinagoga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop Sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tanaw sa kabangis ang tao, pamahuta na katarungan, o matandaw ng garbo, ilabihang bangisa. Sama ni, tanang kabuang ni matuhana. Nga pare, ang buang-buang dagko. Naglaro papatay ang Hesus. Kaya ang ilang gabo na tandog, nahuta sa katarungan. Tanawa, buang ni. So, dili ni maayo nga mahuta katarungan ang tao, magsuko. Mayong bangis, pwede bangis sa kutok. Pare, mata ni mga buang dagko. Pagkaway, hinungdan ni mga animal dagko. Nawara? Muna example nila sa mga tao, pagkaway hinungdan eh. Muna suko ang ido, lagot siya. Hasta mga ilang mga hinanib nila, mga katauhan nga kisupornuhas, mga animal nga pare. Muna, dili maayo ni. Ang Ginoo ilang gipakgang ang ilang sayop nga pagtuo, sayop nga paghubad sa balaod ni Moises. Wa man mo dili ang Ginoo himog maayo sa adlaw pulay. Pero kini sila bisag may gibuhat, mo dili hungog. Hungog. Hungog ni mga parehan eh, para buyag. Nawara. Suko Ginoo. O sa may gitaw balaod buhaton sa adlaw pulay. Wa katingog. Kaya nga naman, gusto man sila Ginoo, masunod sila gusto. Iabag mo, Ginoo, ipasunod siyang gusto, tuntuha mo dagko. Nawara, nawara. Ingon eh tao, ano Ginoo kinabuhi. So hinaon ta, ato ni tanaw maayo ha. Di ta pasagad o hukom sa ato hulingon, tungod kay natandog ang garbo, tungod nahutda katarungan, mo man ang tabawa. Muna iyo ko mga sip di, ayaw mo adto para makilalis. Bisan papido ng tambag, ipadayag imong pagtuo, uban sa malumok, sano kasing-kasing ayaw paglalis. Samok-samok, kung na madugay, mag-away, masurpagay, maglakiha, anak liha. Muna, tinunto ni. Tanawa. Ingon na sa tao, hilabihan kang pitason. Labi na tuo nga bright na kayo, may laki, di wa ni makapagga sa kaalam, hungog. Sama ni nga presyo, tanawa. Muna Ginoo pati sukuan ni nila. Mga tipukinon, mga maot, walay igabaws. Amen. Manindo palihog. Giluwa kita ni Kristo gikan sa makalalaglag gagahom sa dautan. Pagayon nato sa Dios kining maong grasya ug panalangin ug kita maingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga tinguhaon sa simbahan, agpanglingkawas sa katawhan gikan sa bisan unsang butang nga mahimong babag sa pagmantala sa ebanghelyo ngadto sa katawhan niining panahona. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga hatagan sa Ginoo og paglaom og dasigon ang gigutom nga kalibutan nga sa dili makiangayong paagi gihikawan og pagkaon, bisti og kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matahuon sa tanang dapit maantigong mubati sa uban sa kinasingkasing gayud ug mubuhat sa angay isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga magpakita kitag pagtagad alang kanila nga nanagantos sa ingon mugaan ang ilang mga palasunon ug magtabang kanila aron padayon silang mosalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takusog mapuslanon alang kanamo. Ngang halanggong Teofilo kamomot, mabayan ang adto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nanagsubo tungod sa ilang pagtaliwan, makakitag paglaom ug kahupayan diha sa nabanhawng Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. May umaong Dios, pinaagi sa imong balang espiritu, tamay kami og paghigugma kanimo diha sa among pagamuma o pagtabang sa uban. Ini among ipangay ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat namo kini nga among gihalad, ang pan ug bino nga abot sa yuta ug ginama sa kamot sa mga tawo. Mahimo kining kalanon sa kalagalang kanamo. Daygon ang Dios, daygon ang Dios, daygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagkamo aron kini nga atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios ang Amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang mga gasa nga among gihalad sa hanuman sa Santa Ines, kay imong martir, magkapahimo unta kanimo. Pinaagi kaniya ang among mga gasa, makalipay unta kanimo sama. Kay kahimut-an mo ang pagpatulo sa diya sa iyang dugo tungod kanimo. Kini among gipangay ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos na tunhay o makagagahom sa tanan, angay o matarong ngayon, pasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kaysa imo Santo Kamarte, Santa Ines, sa pagsunod sa Panginoon ni Kristo, may halas siyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon, nagpadayag sa imong gahom, nga nagaligon sa among tahonong nga kahuyang. Imong gipili kadto mga huyang o imong sang gilig-on, aron mahimo sa imong mga saksi, pinaagi ni si Kristo, uban uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangya kami sa imong himaya doon sa walihunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos, sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaas. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaas. Santo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kanilang kanam nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa pan pasalamat kami. Ipikas mihata niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon dawata kini niyong tanan og kan-a kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama ang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, ni pasalamat na pag-usap. Mihata ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata, Panginoon, sa mga tanan, gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong alahatanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon, pagkapanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Ama, ng pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga angayan nga moatubang ug buhalagan himuan kami. Nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ino may ginawa mo sa mga tibok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo XIV among Santo Papa. Alberto among Arsobispo ug iyang makaabag o kauban ng mga obispo ug katanang mga pari. Hindi mga anak, kaya mga gitawagan na kanami ganing kinabuhi, labi na kadtong wala hingan ni. Kadtong mga nakalimtan, labi na kadtong sa nag-ampo lang. Di ba itong biktima katalagman, ginama sa kinayahan o ginama pagpasagad sa tao. Pagbunya na mata sa binikyo sa banhaw ta sila uban kaniya. Dadaan silang tanan sa pagsuot sa kahaya si Munaong. Kaloy kami tanan. Yung mga kami ang ngayan, nga makaambes kinabot ko, aba ni Maria, inahang ulahan ni San Jose ang bana, aba sa mga apostoles, sa mga martires, buwan ni Santa Ines, San Martin de Porres, San Pedro Calungsod, tanang mga santos o mga santas, sa nagtuman, si mga kabutan na taas katuwigan. Aba kanila may kunday ko nagamay kong himayaon, pinan si Kristo, imo nga na. Pinay kaniya ba kaniya diha kaniya hatagan na kaniya makagaw nga mahandes kayo sa Espiritu Santo. Tanan nga og imahangtod sa kahangturan. Amen. Para magampo kita nga mga itong awiton mga pulong, gitulogan nato sa atong monologo. Amahan namo nga naka sa mga langit, magdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, Hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang daot. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon ang tinabangan sa mga kaloy. Mahalik kay mikanay sa nagbilis tanang kasamo. Sa tanang paawat kami nga malaomon sa balik Jesu Kristo sa mananog. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo naingon ka sa mga apostoles, sa kalina biliyon kaniya, kalina hata kaniya. Ya tanang ang mga sala ko ni pasalin sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhay gari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kung na manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Itantiman sa atong panag-inigsun. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako angay mokalawat kanimo. Apan ipahamulong lamang ug mamaayo. Ang buot nga mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang kaugalingon, pas-anon niya ang krus, matag adlaw, ug mosunod siya kanako. Naingon ang Ginoo, Mateo 16:24. Magampo kita. O Dios, kining misteryo nga among gikalawat, taghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag, nga bidasig ang Santa Ines, imong martir sa pagpabilin, nga matinumano nimong alagad sa pagkama nanaog diha sa kasakit. Ini among gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, nga Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa, dad-an yung kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.